Agi kasab ako sa akong maestra kaniya. Ako dagway sumbong ni Papakit. Okay. Nasuko tos Papakit. Hindi na ko isumbong. Nasuko gyapon ko isumbong. Ako to sumbong ron. Ako dito ay sumbong ni Papakit jud kay para doon sa eskwelahan. Sa ato doon niya sulungon doon dahil doon niya sundang. Ako ito ka Papakit para sulungon doon sa eskwelahan. Tapos dahil sundang. Kung ako isumbong, sakto mo. Kung ako isumbong, sakto daw eh. Kung mga ako ang magsala. Ako to'y sumbong ng Papakit. Papakit! Ano man? Kasapan ko sa akong maestra. Nah, klaro gining bata agid patawag na sa tanis maestra unya adto na sa eskwelahan nga duty tawa tay oras anang sikungkuan. Anong saban po ka? Hihalukan mo ako akong classmate. Nah, samot. Ayo gid kag kapriso ka. Sige kag panguan anang imong mga classmate. Sus, bata ka wa gi kay liwat di ka sa imong amahan. Klaro, saon na. Ngay mo pong hihalukan. Gwapo man siya. Napiskot samot yung bayot maning kanahanan eh. Nganong imong pong gihalukan nga kahibaw man ka nga kuan magabinayot ka. Sige duwag email niya bayot ay kang muanga ka. Bantay ka ako'y muunay nimong papriso. Papriso ti ka unya patawag basta ipatawag ni ko sa imong maestra, ipapriso giti ka. Kay liman ka nang imong gihalukan niya laki na imong gihalukan bayot maga.